Sudunga nga dakbayan nanginahanglan hugtabang nagbaguod sa kadaghan sa kalisud nga kisaguba unta di na nato ni pasagdan walay di masulbad kung magkahigo sa pagkamanan alam sa kita ragyud ang atong kaluwasan kayang gahom anaa sa katawan kinsa pa man di ay ang magtinabangay kinsa pa man di ay ang mag-inunungay kinsa pa man di ay ang magdayo taragi hapon bay kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog di mapukan antayon gihapon nga makabaro taliwala sa kalistanan bawion ta panginabuhi nga napagaan balikon ta ang kaninatagang taman nakaaswagan di atong dakbayan maong giyawhang ang tanan isaragyud ang atong kaluwasan kay ang gahom anaa sa katawan kinsa pa man di ay ang magtinabangay kinsa pa man di ay ang mag-inunungay kinsa pa man di ay ang magdayo taragi hapon bay gamay pa nga pag-ato dasig bay gamay pa nga pag-sakripisyo ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan kay ang gahom anaa sa katawan kinsa pa man di ay magtinabangay kinsa pa man di ay ang mag-inunungay kinsa pa man di ay ang magdagong kitaragi hapon bay
Si Andrew Jorfo, 28 anyos, Ulitaw, taga Kinasangan, Pardo, Cebu City. Anak ni Jocelyn Jorfo, buot mga asawa na Jais Marie Lavandero, 30 anyos, dalaga, taga F. Liamas Street, Punta Princesa, Cebu City. Anak ni Jaime Lavandero ug Cecilia Lavandero, kaslon karong umaabot Oktubre 30, 2020, dito sa Cebu Metropolitan Cathedral. Mass petitions. For the healing and speedy recovery of Father George Militante, Trinidad Dacuba, Arnold Piner, Jacinta Patalinghog, Mr. Salvador Macaping, Mark Boquiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Bodiongan and Pantenople family. For good health, deliverance, conversion, safety, protection, and answered prayer of love, Compra and family. Roger Chai, Jessa, Cristel, Fitz, Carmelo Becher, Dalen Gloria, Bodiongan and Pantenople family. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Ocampo, Marlo Castro Ruela, Tising family, Love Compra, Miss J, Josephine Enriquez, Rachel, Ruela and family. 7th birthday of Franz Rodolph Lee. Mass souls. January, Felicidad, Buenaventura, Kenneth and April, Jose, Jesusa, Elizabeth, Felipe, Anisita, Carmelito, Luz and Trinidad, Pilimon, Romana, Juliano, Nicolasa, Anyano, Eddie, Vivian, Makait, Siling, Benjamin, Kading, Ivy May, Thomas, Henry, Digoy, Marcelina, Jesus, Diosdado, Pedro, Gloria, Essentia, Basilia Lofranco, Eusebia, Ezequiel, Mercedes, Natividad, Vicente, Chodosha, Emiliana, Emiliano, Ruperto, Corazon, Dominador, Roger, Hipolito, Senior, Nelson, Francisco, Dindo Jr., Sally, Serafion, Prudencio, Chofila, Gaudencio, Armando, Apolinaria, Ginara, Esther, Esquel, Rufino, Arminda, Felix, Romulo, Asuncion, Ibi, Lourdes, Serbanda, Columbia Cabanas, Faye Lastimosa, Joel, Rosario, Edison, Robilito, Diosdado, Raven Rose, T.B. Tang, Rosalia, Francisco, Prima, Aristia, Innocencia, Brenda, Baby Angel, Eduardo, Chiser, Rodrigo, Cristobal, Nida, Jerry, Amancia, Domingo, Jandelion, Royanda, Maria Cristina Joan, Leonides Nadal, Geronimo and Lydia, Destua, Baldomeder, Nadal Jr., Antonio Esperanza
Jose, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Inmaculada, Uli Minado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salahiron Sr., Leonora Salahiron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano. Third death anniversary of Rodney De Parin. And all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19.
palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maghinulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Sa mga makasasala, Kristo, daloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa puo sa Amahan, aron pagpanama, alang ka namo, Ginoo, kaluoy kami. Kaluy-ano da kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit mong hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Cordero sa Diyos, ikaw
sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among mga pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Himaya sa Diyos dito sa langit, himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios nga makagahom pun-ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuog sa imong walay puwas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako, mas gamhanan ka kay kanako. Busa wala ako'y dag-anan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, o gikatawan ako nila sa tibok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon. Kamatay! Kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay o giyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko kuman ang imong gisulti. Apan, kun moingon gani ako nga kalimtan ko ang Ginoo, dili na ako magsangyaw sa imong ngalan. Bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti, sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Naluya akong pinugong niini, ug dili ko nagayud kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo, akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, ang akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag, sa masayutang uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo, akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kaya ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo, akong Dios. Sa ingon niini, daygon ko ikaw,
samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag. Og sa masadya nga mga ngabil, magdayig kanimo ang akong mga baba. Tubag, Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangop pag-ayo kanimo. Ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Tubag, Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon nining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghunahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sukad ni adtong higayuna, giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug pantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini.
May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong hapon kanatong tanan. Sa atong Ebanghelyo karon, si Jesus nangutana, may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? What profit would there be for one to gain the whole world and forfeit his life? Mga kaigsuonan, bisag unsa pa nato kadato, bisag unsa pa nato kagamahanan, bisag unsa pa nato kasikat, at the end of our earthly life, at the end of our life here on earth, kaning tanan atong ibilin. Ug walay bisag usa ka butang, walay gahom nga madala nato sa pikas nga kinabuhi. Ug ang madala ra gyud nato nga mao'y magsilbing identification card aron makasulod ta sa langit, mao ang atong relasyon sa Ginoo ug ang atong relasyon sa ato isig ka tawo. Nahigugma bata sa Dios? Nagpakabana bata sa ato isig ka tawo? Wala bata man limbong? Wala ba nato tumbi ang katungod sa uban? These are the criteria by which we will be able to enter heaven, by which we will be judged. Ug kung wala ta magpuyo sa matarong nining kalibutana, kung wala tay pagpakabana sa uban, kung ato rang kaugalingon ang atong gihunahuna, malagmit dili ta makasulod sa gingharian sa Dios. Samara nga dili ta makasulod, for example, sa usa ka kumbira, kung kita wala magsulob sa insakto nga bisti. Mga kaigsuonan, ana ay mga tao nga dili motuo nga adunay langit, ana ay mga tao nga dili motuo nga adunay Ginoo, napoy mga tao nga kanirag yung kinabuhi ay ilang gihatagan og importansya. And so kani mga tawhana malagmit mo ingon, sige lang, kung dili ta makasulod sa langit, at least malingaw ta samtang buhi pa ta. At least malipay ta tungod sa gahom nga atong gihuptan. At least malipay ta sa atong kadato. Kining klaseha, however, sa panghuna-huna dakong sayop, tungod kay kun atong tan-awon, bisan niining kinabuhia, ang tao nga naulipon sa gahom, ang tao nga nasilaw sa kalibutanhong bahandi, kanang tawhana dili magmalipayon, dili magmalinawon, ug bisan unsa pa niyag dinay, bisag unsa pa niyag panghambog, bisag unsa pa niyag saba-saba, no? Ang tinuod mao nga siya dili malipayon. He will lose his sense of connection with his inner self. He will lose his sense of being connected to God, to others, to the world, to his environment, ug sa iyang kadato, sa iyang kagamhanan, ug bisan pa sa kasaba ug kalingaw sa iyang palibot, siya magpabilin sa kamingaw. Siya magpabilin sa kamingaw tungod kay wala man niya maangkon ang tinuod nga makahatag og kalipay og kalinaw. Mga kaigsunan, I'm sure nakabantay na mo nga the more one becomes powerful, the more he craves for more power. The more one becomes rich, the more he craves for more riches. The more one becomes famous, the more he desires for more attention. Ug ang nakapait kay in the process of being deceived by these worldly allurements, in the process of trying to achieve these things, sa makadaghan nga higayon, ato nang natumban ang katungod sa atong isig kaingon. Ug ato kining natumban, bisan kun wala natutuyua, bisan wa natutuyua,
Tungod kay ang tanan nga mga butang nga anaa sa kalibutan, dili man lang para sa pipila kanato, kundili para sa tanan. Now, I'm sure nakadungog na mo ani nga term, no? Usa ni sa mga gitudlo sa simbahan, kining gitawag natog universal destination of goods. So kani mo di gitawag natog universal destination of goods nga nindot kani siyang balik-balikon o bisan ko nakadungog na taani, no, tungod kay importante man. So may but pasabot aning universal destination of goods. But pasabot nga ang mga butang nga atong gipanag-iya nga wala na nato kinahanglan sa ato ang, let's say, survival, sa ato ang security, sa atong growth as persons or as a family. Kaning mga butang nga, kaning extra na nga mga butang sa mga mata sa Dios, dili na ni sila atua, kundili ila sa mga kabus, sa mga tao nga walay ikagasto aron sila makasurvive, aron sila mahatagan og security, aron sila mahatagan og opportunity nga mo grow og mo develop. Ug diri nato makita nga ang pagpakadato o ang pagpakagamhanan di ay kun nato giyong subayon ang kabubuton sa Dios, kini makabaton lamang og kahulugan kun kini gamiton alang sa pagtabang sa uban. Kay kun ang atong pagpakadato, ang atong pagpakagamhanan ato lang gigamit alang sa atong kaugalingon, labi nag kini nakuha nato sa sayop nga paagi, kini usa ka dakong injustice nga atong nahimo sa atong mga kaigsuunan, nga wala makasinati og disente nga pagpuyo, nga wala mahatagi sa opportunity para sila musaka, no? Musaka sila sa level sa ato ang katilingban. Mga kaigsuunan, sa ato ikaduhang pagbasa, si San Pablo nag-ingon, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, unsay hingpit, unsay makapahimuot kaniya. O kining maong matang nga pagpuyo, kining gimension ni St. Paul sa atong second reading, atong makita diha sa kinabuhi ni Jeremias, nga propeta sa gingharian sa Huda, no, or Juda. Siya gibiay-biayan sa mga tao, siya gilutos og maayo tungod kay nagsangyaw man siya sa mensahe sa Dios mahitungod sa pagkaguba, pagkabuntog sa Jerusalem against the Babylonian Empire. Apan bisan pa man sa mga kalisod nga iyang nahiaguman ni Jeremias, siya nagpabiling matinud-anon sa Dios tungod kay nakita niya kung unsa kabililhon ang magpuyo sa kabubuton sa Dios ug kung unsa kahawang ang magpuyo sa kinabuhi nga halayo kaniya. Mga kaigsuunan, sa atong salmo responsoryo, kita nag-ingon, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Kini nagtudlo nato kung unsa gyud ang tinuod nato nga kauhaw. Nga ang kauhaw nato sa gahom, sa kasikatan, sa mga bahandi, o sa uban pang mga kalibutanhong butang, kini sila, they are just, as we would often say, manifestations of our longing for God. Hinaot unta nga ato nang ma-realize. O kinsa katong tao nga andam nga itakwil ang iyang kahakog, siya mao ang tao nga magapuyo, nga malipayon og malinawon, dili lang sa laing kinabuhi, kundili sa iyang kinabuhi karon. Amen. Palihog manindog. Ato karoy padayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, giamaha sa kaman sa wala pa katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.
gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pinaagi sa pagdumili sa kaugalingon, gipas-an ta ang krus matag adlaw, nining atong paglakaw, subay sa mga tunob sa atong magtutudlo. Magampo kita alang sa uban, kay niining pagiha, gisalikway ta ang pagkahakog, nga maoy mubulag kanato gikan sa Dios. Busa moingon kita, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa o sa mga kabispuhan nga nagpas-an sa krus sa pagpanglagad sa katauhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno o sa industriya nga gitintal pagmando sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay o sa mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, obispo, mga babayo na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga makabot na nila ang pangandoy sa kaluwasan sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa among Ginoo Jesucristo, dawata mga pag-ampo sa nagapanaw nga katauhan, nga naningkamot pagtuman sa imong kabubuton pinaagi sa paglakaw subay sa mga tunob sa imong anak, nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog manindog. Maigsoon, pagampo kamo aron ang ako gainyo sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta nga kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo nga espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagi tapos ng panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningat to sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron baghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon maghampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imo
Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Palihog mangluhod. Hinimaong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga ushers sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik gikan sa lingkuranan. Tanawa ang yellow marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Ang lawas ni Kristo, Act of a spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. In remembrance of me.
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa, maglig-unon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang mga instructions sa mga ushers. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.